Ang mga kaibigan. Nagduwa ni sila mga kaibigan og ML boy. Napang usa. Mo ni guys. Mo sila nga team guys. Ang mga kaibigan. Nagduwa ni sila mga kaibigan og ML boy. Napang usa. Ha, concentrate jud kay na siya nagduwa oh. Ha? Muna siya mga kaibigan ang nahitabo karong adlaw dire. Bakit Sa nahitabo panimala nilang bandin. Baka naman Concentrate kay na sila sa ilang email oh. Kinala ni Kuan ko ya? Stalker ko ya? Or berserker? Muna sila. Una ko. Serious kay na sila, murag nagunsa gyud na sila ha oh. Sige. Nya. Pero ulit ang bandins. Katawa dia. Kita ni. Na sila ba? Nya. Usa oh. ML is life. Ngan leoy kinsami na unsa. Mao ni si Jangkoy Koy ilok baboy. Marksman maguna mo tira na unsa mo gani. Mo ginalas una ko si mulo. Si Jangkoy Koy ilok baboy. Nya si Rene Rito Santo Riner. Og si Janinho Batutin. Janinho Batutin og si Rene Rito. Ito maginag pa na ng batotin. Og si Jangkoy Koy. Wala ko mana ko ya retreat sa ko kuya. Ana ko na sila mana. Kasi build ani dapat kay sakto na yung build do na daw. Ay sila mangutana sa Ikaw ang sugod sa imong vlog. Sa tako lagi kag Tanawa sa ninyo mga kuan guys ang kaibigan John ang Papi Vlog. John Papi Vlog. Tanawan ninyo. Kung saan makita niyo si John Papi Vlog. Mao ni siya si John Papi Vlog. Mga Tanawa ang ilang mga iyang video John Papi. Please subscribe John Papi. Mao ni sila nga team. Sa ilang ML is life. ay kapuya si kuan na magdagan. Ay sa kuya wata ko kuya, marksman di ako kuya. Mahinuwatay daw sila guys. Tay ka kuya. Asa mo lumada dia? No, wala. Sama. Siguro namatay na si John Papi. Ang dalawa. Kedakan din si Gwanda. Ayaw, kuyo ka na unsa. Kuha mo nila. Unsay sunod kuha na ba na kaya? Win Tokyo ba kung sa to? Berserker? Kailan pang tong? Ang nahon akong berserker na. Ang kanilang leader, ito po yung ang kanilang leader, kaibigan, no? Si Janinho. Magaling yon sa ML. Oh, yung ML ko, magaling lang ako sa ML. Yung ML kwarta padala. Ito po yung si John Papi. Ay. Ay. Oy, Malapit na sila mamatay siguro. malapit na guys. Ito na guys. Patay kami guys. Hindi ko nakapag-clicker guys. At Janinho. Si Janinho.
Yan na niya, ako na yung asa na iwanan. Nabala si Jesse.